Abogado ganing law mga higala ni atay bisita karon usa sa mga nakapasara sa bar exam ning baguhay lang gyud mga higala taga University of Mindanao College of Law. Naspikas linya karon nato makauban Attorney Karel Grace Abrea. Attorney, good morning. Good morning, Ma'am Renz. Good morning, Armen Davao. Mga naminaw karon. Good morning sa tanan. Yes po, ma'am. First of all, ma'am, congratulations. Attorney. Salamat kay ma'am. Oo, murag ma-feel pag yun nako sa imong attorney ang imong gibati karon nga kalipay, pero gusto ko magikan gyud sa imong attorney unsay imong gibati sa diha nga nabasa imong pangalan na ibal-an nimo nga abogada na gyud ka. Dako kay kalipay, ma'am, no, nga nakapasar gyud kay alas pud ko murag late kay ko nakabalo alas 4 na sa hapon. So murag late kay nag-sync in sa kuang tanan. Nganong hapon naman pod, attorney? Kay wala mo ko nag-atambang good, ma'am. Uy, kay gipili gyud ako nga murag gihatag na ko ang burden sa ako ang barkada nga ingon sa kuan na lang ang result. So mo to nagibili lang ako kong cellphone nya naglaag-laag na lang ko, ma'am. Ana gyud no pagkadili kay kulba? Oo. Na lang po ani. Oo. Attorney, mao gyud ni ang imuhang gustong kana ganing kurso or kining profession dihang bata pa ka? Dili jud ko makaingan mo na mao jud ni akong gusto bata pa kay daghan kay choices. Gusto ko mag-engineering, gusto ko mag-architect. Siguro na-develop na lang siya, ma'am, katong pag summer job na ako sa law office kay Atty. Guevara, diri lang ko sa Turil. So mo din na-develop ganahan ko ani nga kuan na kurso. So sige ipadayon ako pero di ko pa daw akong Ma'am Renz na bata pa daw ko gusto daw ko mag-lawyer daw kay na sa mga TV gani, ma'am. Objection, Your Honor, yan. Ano daw, ma'am, ba? So, di ba sa basta? Ganahan daw ko, bata pa. So, di kaya na ko ma-recall, ma'am, pero mao ingon sa akong mama. Okay. Attorney, kabalo jud ko ana kana mo yung mga kailang kanaganing nagskwela og law nya. Di lalim pod ilahang mga giagian. Unsay mga challenges nimong attorney ni ining imong pagskwela og pag exam sa kining sa bar exam ninyo? As during sa bar review nako, ma'am, kay ang struggle gyud nako kay gamay lang ang time frame for review. Kay 3 months lang din siya, ma'am, ba kay late pud mi graduation sa mga July 9, September na dayon ang mong bar. Eh syempre dili man jud ka maka-focus na kung daghan pa og mga events gud, ma'am. Kay dapat tanan na imong schedule naka pinpoint na gid na naka bullet points na gid na siya, pero dugay ang graduation, so medyo nalangay. And akong isa ka struggle, ma'am, is hinay akong pacing sa study. Kaya akong style man, good, ma'am, kay isa lang gid kaagian. Di ko gusto mag-proceed sa next stage kung di pa ko makasabot, dili ma-absorb ang tanan-tanan. Kuya wa po din. Hinay kay akong pacing, ma'am, grabe na maghilak ko, ma'am, nya. So mo to ako ang gi-mark na ko, ma'am, na 10 to 12 hours yung ko a day mag-study. Ay, 10 to 12 mo kag lisuda di ana, attorney. Sige dali, ma'am, uy. Oo. Unsa na more on analysis, more on kanang mag-memorize, unsa ni kuan ana, attorney? Analysis siya and memorization po. Mas ko mo lang ano nimo, ma'am, tawagan jot down din mo ang revision. Okay. Dira man pud maganahan ang examiner, teachers pud nimo sa law school nga nagbasa gud ni siya. Okay. So, di ba basta din ning di na lang ko mosulod, attorney, oy. Tama na ning nag-interview ko og abogada. Basa lang yun, mama. Lang yun ang sikreto dara. Basa lang yun ka. Agoy mo, di bang ko ganahan mo basa? Pero bitaw, attorney, abogada naman jud ka. Unsa imuhang murag tutukan? Di ba naman yung mga family lawyer, labor lawyer, mga ingon na, attorney. Ikaw, unsa may imuhang linya? Sa tuwa diri, ma'am, di man kita particular ana, ma'am, no, kay parang general kung unsa lang ang duol sa law office, unsa mga problema kay dawaton man gyud kong ma-handle nato. So karon sa wala pa kay ko isa kong focus, pero sa among law office namon ko sa law office karon, kung unsa lang ang mga case ang mo abot nya og kaya na mo i-handle, dawaton na mo. Wow, ayan. Sige. Makatabang lang gyud, ma'am. Ayan. Ma'am, attorney, kinsa tong mga gusto nimo pasalamatan? Nining imo ang journey po. Ay, una sa tanan, ma'am, akong parents, good, ma'am. Akong mama na lang nabili mo, wala akong papa. Kailan ko, ma'am. Oo.
Ako ma'am, akong ate ma'am nga nag-support sa kuha ma'am. Gwapo yun ang nakay gwapong support system. Ug ang mga barkada, sila Jerwel Herrera, si Val, si Masangka, Kuya Donde, si Gail. Kung sa mga siningan mga very supportive jud kayo ma'am nga. Pag wala ko sa balay, sila ang magbantay sa akong lola. Sa akong mama, sa bayan din na sa balay. So, gwapo jud ma'am nga. Nakay support system. Ayan. And message ni mo attorney sa mga gusto mag-pursue og law, mga naminaw karon nga mga estudyante nga gusto mahimong abogado. Siguro akong maingon lang is just start. Test the waters kung makita nimo in the long run ang imong self sa legal profession. Then build a study habit, discipline yourself, and be brave good ma'am. Kay sa law school yun no, it's not for the faint-hearted yun. Kay maulawan yun ka, especially during recitations. So, padayon lang ka basa, and most of all, ampun yun ka ma'am. Dili pwede hard work lang ka all the time. Dapat partner yun din ng prayer, si Lord. Ayan. Attorney, salamat kay sa imong panahon and once again, congratulations sa imo ha. Oo, og sa tanang mga nakapasar sa bar exam. Ma'am, I hope to see you soon in person, Attorney Abrea. Yes, ma'am. And mag-interview mo sa inyo ha in person. Sige po, ma'am. Salamat kayo and once again, Salamat, congratulations. Ato nakauban mga higala, Attorney Carol Grace Abrea. Baguhay lang nakapasar mga higala, di ba, sa basa sa bar exam. And taga University of Mindanao College of Law, ni usab sa Davao City.